Kini nga akong kahasol, mura kog nahagit sa akong pagkalalaki. Murag natandog ang akong garbo ba? Kanang gitawag nila og kanang natouch ang akong pride, ang akong ego. Bahin maguniso sa kababae nga mo'y natingban sa kong gugma. Og mo ni noon, og mo ni nahagit ni noon ko. Mao ko ni mga pangitabo, kauban ko ni babayhana sa pabrika nga akong gitrabahoan, si Saling. Di buntag niya na, paingon ako sa pabrika. Ah, ay, maliit na makakuha ni sa trabahoan. Hapit na bang alas 8 da. Dili makakuha ni makapanso. Absent ra ba, basta maliit sa panso. Mudagan ba lang ako? Total, dool naman lang. Dool na lang pabrika. Ah, ay, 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 pito na. Ay, maliit na gyud ko. Pero bahala na. Mupanso lang gyud ko. Ah, dool naman lang. Tikyo, pagkaling ko ng pito na. Oo, oh, Saling! Late ka na. Ah, pila ra ka minutos, oy. Sige na, panso na nga to, pagdali. Ikaw di ay. Sayo kaayo ko, no? Ah, kadiyot lang ha. Panso lang muna ako. Ay, Yun sa man, naman Ah. panso. ah, humana pero late gyud ko eh. Nga no, bastad nga late man ka, ha, Tikyo. Ah, dugay magugong nakamata. Ah, syaro naman sa taon ni mo, eh. Diin man di ay ka mabuntag, eh. Unsa man, wala kay tugpa-tugpa, ha? Nakatugpa man ko. Emergency landing lang. Amaw ka man gyud, Tikyo. Buang nga bitaw oy Saling. Ang tinuod sultihan talang kas tinuod ba nganong nadugay kong nakamata. Kuan man gud tungod sa kundam ko. Damgo? Oo. Unsa man gidamgo nimo, gubat? Dili oy, love story man to. Murag kaagi to ni Romeo ug ni Juliet. Ha? Mao ba? Oo. Mao ding dugay kag nakamata. Mao lagi buang nga bitaw atong damguha oy. Murag drama nga Broadway ba. Ikaw kuno si Juliet ug ako si Romeo. Oh, mao ba? O lagi, maong dugay kong nakamata. Kaysa kung damgo, nagkahinigugma ay manggod ta. Pero supak ang imong mga ginikanan nga rin ako. Tungod kay pobre man kuno ko, pobre pa ko sa ilagang paut. Unya ako? Naunsa di ko si imong damgo? Kuan, ilnab kuno kay kanako. Mao tong nagtaban ta nga supak ang imong ginikanan. Mao kuno kadto nga nakay tagkabayo palayo sa palasyo. Hala, kun mao na ang Oh. gingarian di itong damgo nimo. Na Romeo and Juliet god. Dili man Florante at Laura. Unya unya Tikyo, unya Tikyo, sunod sa imong damgo ha. Ah. Murag ganahan kong maminaw ana da sunod dayon. Mao kuno kadto nga nanakay tagkabayo. Unya miangkas ka lang nako osloyo o gigukunta sa daghang mga sundao. Unya naabsan kita sa mga sundao. Hapit na lang mao tong nakahunaw na ako nga moambak na lang tas pangpang. May ambak gyud ta. Moambak yun kay hapit na mataapsi. Mao tong nagligid-ligid tas kabukiran. Uy, Oh, mao ba ka oh. thrilling na kaayo? Sige, sige, Oh, padayon. thrilling mo lang. Murag kong salida sini. Unya sa diyang nagligid-ligid na ta, namalik ang mga sundao nga nagakud nato kay nagtuo man sila nga patay na tandunga. Unya Tikyo, unsay sunod nga nahitabo? Mao tong miabot ang kagabion. Kita na lang duha sa usa ka nga mingaw nga kalibutan. Kalibutan sa kangitngit. Og mao kadto nga, ha, Hala, itaasa de sa imong damgo no, Tikyo. mao bitaw nga naliit ko. Unya unsa may sunod nga nahitabo ha, Tikyo? Mao to nga pagkagabi, gibati kag kagutom. Kitang duha gipanggutom ta. Uy, pas mo tang duha sa imong damgo. Wa gyud ta mapas mo kay doon na may prutas. Prutas, Oh. gikaon na to. O gikaon na to. Gikaon nako ang imong mansanas og imo sang gikaon ang akong saging. Grrr! Ah, mo anay naka-late ni mo. Dali lang oy, manabaho na ta kapoy ni mo Ling, Tikyo. Ling sa ling. Sa pa oy Tikyo. Lamias mong mansanas oy, kagubkob kayo. Unya ang imong saging, luyat. Pulos na lang gyud pasumbingay ang akong gihimo ngadto kang Saling. Kay maglisod man gyud ko pagpadayag sa kong gibati ngadto niya. Pagkaudto na, break ko na namo sa trabaho. Ay ay, ay ay, alas 12 na. Kaduhang pas mo. Yun. Uy, si Saling. Si Saling, asam ka na siya maniudto? Ay, ay, ay nadini paingon ay. Ling, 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 Saling! Uy Tikyo. Sa man naniudto na ka? Awa pa, padoong pa ko sa paniudto. Ikay akong gihuwat. Ha ako? Oo. Nga naman di ay. Kuan, invite tong tikag paniudto. Nakadaog man ko sa swerte sa kuan gahapon. Migawas man akong numero, 556. O mo ba? Oo. Ah, sige sige kuyo ko, kwartahan magka ka. O, mukuyo ka kanako nga Adto ra ba ta kuan? Adto ta mangaon sa Chinese restaurant. Asa asa? Chinese restaurant. Asa man na dapit tikyo? Sa kuan gud sa Pong restaurant. Ha? Pong? Time para gud na di pong restaurant. Nalagi kanagong pungko ba? Ah. Makapungko man ka ka. Hilom mao na diha. Ay, nagsayal ka ra ba da? Panapulang. Saba diha, ikaw gyud amaw gyud ha. Og niya ang pag-off na namo pagkahapon, giatangan gyud nako si Saling. Pirti gyud akong ibugang Saling oy. Labi nag mag-blouse sugot kayo. Klaro kay ang boobs. Bubukal kong dugo nako. Ah, nara si Saling ay. Paingon na nga ni. Blackingan ka nako aron mo uno. Sugar bang mulakaw oy. Okay, eh, lison man ko karon sakay. Hi Saling! Uy, tikyo. Oo. Ikaw di ay. Papadi ka mo uli. Ay, gipaabot ti ka oy. Nga naman ha? Kuyog lang ta. Kuyog ta pa uli, magtaksi man ko. Naay na lang uy. Tulison unya ko nimo. Ah, tulisan ko. Ling, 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 saling. Oo, unsa ba na? Uy, sige sulti na unsa man na. Kining, mamisita ko nimo karong gabi, ha? Mm. Bisag magbuntag patag istorya. Wa may trabaho og nga. Nya, di ka mahadlok sa kong tatay. Oh, nganong, nganong, kadlokam na sa tatay nimo, abat na. Dili man. Kuan ba ka na mong si tatay, strikto kaayo na. Miagi, Ah. miagi na siya pagka-veterano manggud. Ay, mao ba? Mm. Aw, og veterano na sa tatay nimo, ako miagi man sa ko pagkaapag. Ha? Soy afag ba uy? Ah, ambot, sana sa'yo, murag karaan man ang sundao kaniadto. Ang basta, mamisita ko nimo, ha? Pamisita lang. Hmm. Pero unsa may regalo nimo nako? Kuan ka ng orange lang, orange. Soy orange. Unsa ko? Gilantan ko? Ha, tikyo? Oh, mao man ni naandan. Kana di mo bisita kag ospital, magdama jud kag orange. Oh, ay. Ay, lag ka bala ka. Parisam sa nakong crackers. Ay, ambot yang nimong tikyo ha ka. Karaw ba yang kabuhi nimo oy? Pagdano lang dextos. Magkadto nga niya ng pagkagabi eh, namisita ko kang saling. Dili kay dako ang ilang bahay, murag usaray kwarto ba silang bahay. Ang uban nga may igsuon ni saling og si saling mismo, akong nahibawan nga ana ra manghigda sa sala. Ug samtang nagistorya-istorya mi si saling, gidalitan ko og tam-is kayong kapayas. Kay adunam di sila daghang tanom nga kapayas silang luyo. Sa akong pagpamisita, atol sad nga naglain ang panahon. Ay, lingko tikyo. Ah, ang siyuktong ako nang gihatag kang tatay nimo o ang usa ka tinustos tuwa say tilad ug buyo ay nagmama naman as tatay nimo. Mao bitaw na sa tatay uy. Popuha na lang ipon anak. Ah, uy, La, dugdug. mao bitaw nga murag naglain ang panahon. Dunay patak-patak nga ulan sumaas pag-asa pon siya. Hilom di ay pataka lagi ka uy. Ah, tikyo. Mm. Kaon sa ining kapayas oh. Ah, ah, unya na murag ba ni nakapa-ospital nako. Nasubra na ko kaon ng kapayas ug si ko karabaw. Alo, imo di ay taon to. Oo, lagi, oo. Ah, time pa sa unsa man day ato nimo ha? Kuan ba ling, kuan ba? Ang tinuod ba kining ang tinuod musulti na lang jud ko nimo. Unsa man lagi na ha, tikyo? Ling, ang tinuod na ah, Ay! ah, ay ay marasik. Ay. Sugat ko tuga. Kuya wa man sad ta. Hala mo muuwan gyud tingali ni. Baga naman kay dag-um oh. Ling ling kuan ba kining kadtong tuwa kining niya kuan ba kining ha? Ling. Kuan ba ling? Oh, saman. Katugo na kaayo ko oy. Kining kining katugon ka na ling. Katugo na unta kaayo. Ah, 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 sandig na sa kundughan. Ay, lubda tikyo ay. Mabagunan gid ang tatay, bantay lang gyud ka. Basta duka na gyud kay ko. Dukay man sa kay kamusultis imong tuyo. Gud sige na uy. Pwes pwes saling musulti na lang ko ang tinuod gawa sa tinuod lamang mao nga. Ah, ah, Hala! Nag-uwan na gyud hinuon. Buang nga oy. Ay. Ah, agtan ko sa uwan da. Ah, saling! Ay, day, Eh. patuog na ta dayon. Kukuha na lang ko din ni Panday sa sala day, ha? Kay murag, Ay. Anhilan ta manghigda. Tuo Sige, man tay. dito sa kwarto. Oh, gudo, ikaw tikyo do. Nong. Ah, kanang di man jud ka makapaulis inyo kay kusog man kay uwan. Oo. Usa man gusto ka nga anhilang kahigdas bay. Maglaray lang ta dinhi sala doon sa. Oh, okay ra kay kaduroy, okay ra kayo. Oh, nahalan, halan. Oh, mm. Maglaray ta. Ah, sige jud uwan. Oh, ay tuang tuang uwan. Ah, di jud ka kapaulian ni sinyo do tikyo. Ah, okay ra na eh. Palabay lang ko sa kagabion din sa inyo. Tupan na mo higda sa lingdong, ha? Oo, oo. Pero butan na lang natong online to nga. Ah, Ah, Tay. sa tunga noy, og sa lubot lang ng unlan. Usay, usay sa lubot, ha? Ano man, ha? Ano sa lubot, ha? Sa tunga, sa Ah, ulan, tunga. dili na madaang lubot. Para doon ay maka, di ka makalabang ba? Si, oh, okay ra ka duroy. Pagtuang sa uwan, pauli lang ko kay kuya man sa Ros baha. Diha ra tud ko makatuog sa bahay ni Saling. Buntag na gyud kong buntag na mituang ang uwan, niya nagbaha pa gyud. Pagkabuntag na ni ana, gi kuan kining gipakaon kog tinughong sa tatay ni Saling. Niya sa dihang mihigop na kog tinughong. Tay, butangi ka payas diri sa lamisa, tay. Mukaon tingali tikyo. Iyon na Saling, ikaw di gusto ka bang mukaog kapayas? Ay, gusto mo lang? Kapayas na gud na, syempre. Ay lang nagsuguas tatay nimo. Tiguang na ra na. Ako na katkat sa kapayas. Sa iyon ra man ang katkatong kapayas. Hilom diyan, bugkero ba yan nimo? Oh. Kat-kat ko taos kapayas. Wa ka man gani makakatkat online nga mubo ra kaayo kapayas na ba noon? Ling ling. Manghambog ka magyod. Kat-kat kuno sa kapayas unya sa online be nakakatkat ka. Hatik yo. Pikat nimo. Angas ka. Unta na ni. Ay, hay. Mao ni akong pangayuan taon ninyong mga hunahuna. Unsa na minuog gihagit ang manong kong saling? Unsa may buti pasabot ning tanan? Nga mura ba ko gihagit tas kang wawa hinuon ako. Birahan ko bakala ning babayhana. Ang ako ba nga makapasalig pa ka nako kung makasalig pa ka nako sa saling nga wa gay di kong kakatkat sa unlan kapayas na banuon unsa man og kumoy pasultihon tikyo. Eh! Hello! Hello everybody! Hello! Ah. Hello. Tanan, apare tulo. Og south from east to west to South Korea to North Korea. Karon na ba? Og sa pagkuha na to ani nga. Kaniya to, Oh, nagpalupad na ba itong bracket? Oo, labay na, nilabay Unsa na. kinahitabo? Na sige. Og si oy, si ako kumpare si Upaw Caballes diya sa ko. Kagawa ni si Bunga. Oh, may sa kinig tingog. Mao ba? Kanang kantang El Relo. Hmm? Nya sila si paring Marianito Bugtay, si Telma Caballes, si Sidra de los Santos, ato gini mga Salamat tigpaminaw kaayo. gyud. Ug sa atong amigo di board Konsehal Calvin Alpeche So, dinha si sa Calvin, oh, San Fernando, diya sa Pitalo. no? Pitalo. Ug sa akong amiga di ay ni Lucy Brincola. Oh. Ug sa iyang mama. Mama. Nga naminaw gyud ka nato Naminaw gyud. Lucy board. Gikan kadlaw nag-una nang iyang radyo. Ang unang radyo ng Oo. balita ni Arnold og ni Thank you Ate Kim. kaayo, ma'am, mama ni Lucy Brincola akong amiga. Mm. Okay, si Tikyo ato sinder. Thank you. Oh, nam ko ni sinaib kan Tikyo si Saling. Nya di higayon nga namisita siya ato nagdag-o man. Mao to nga ang di na sa kauli kay magbaha man. Ah, diha na sa mohigda sa bayang Saling ni ang bayang Saling murag anara sila maglaray sa sala ba kay tuo man ng kwarto usa ra sa kwarto. Mao to nga gipahigdal sa san tatay si Tikyo. Sa dinhi ka lang ini tuang suwan pauli lang. Nakaron na nagtupad sila si Saling pero gibutang ag unlan. Oo. Oh, nay unlan nga ali. Nya nam na ni tanom nga pagabuntag na daghan sila tanom kapayas. Mao nang gusto man kay si Saling og kapayas. Ningos Tikyo nga kat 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 lagos kapayas ling katkatan kuan. Katkatan. Para makakawa Oo, kapayas anya. oh, kat kat. Ingon Saling wa kay kat kat unlan mga muboro kayo kapayas man o. Mo na naha, murag nahagit siya. No, nainsulto siya ba? Unsay but ipasabot atong tanan. No? Nalatikyo. Ato nang istorya. Kinsa nagbutang sa unlan board? Ang tatay, ayan tatay Tatay ni ni Saling. Saling. Magdiayo Gibutang- man kana sila. Ha? Dili nangulitaw pala siya. Ah, nangulitaw pa lang. Oh, naadtan og kuan uwan. Uy, tinuod no? Wa jud ka kakatkat sa Kuan kuan gani kakat unlan unlan nga. kapayas na ba noon? Walingon na gatong unlan, Oo. no? Mao nang nakuan siya taon. Murag na nauwaw siya, nahagit, Nahagit, nainsulto. nainsulto ka Oo. tungod kay sige na lang, pero ang buti pasabot gud atong imong giulitawan nga giganahan po to nimo, Oo. no? Giganahan Oo. po to nimo. Doon na kay buhaton. Oo. Wa man sad. Imo pa tong gi kuan kanang sa ato sa Oo, mad, sa kat-kat pitches pa rin pa na, unlan. sa madyong Oo. kanang kayon, no? Gihinol to nimong pitpit. Muna nga ay nalang labday mong o ikuan na lang to, pasagdi na lang to basta Oo. mo hinumdumi nga wa ang gani Murag- ka kat-kat kuno sa unlan. Mao na Sa to gipasabot ka. pasabot niya nga. Sabta lang na. Wa ka gani makahimo pero posib may sa tong imong gihimo nagrespetar ka, Oo. no? Nga kag imo pa tong gihimo unya to naabdan ka sa imong iyang tatay ug dili ka matigbasan makapaka mapakasal jud kag ahat na, di ba? Ah, masaya ang Mas may gusto. tugwa pa mo may plano nga magpakasal, mas may ngwa pa gyud mo mahilabti. Sige. Kuha lang to nimo. Mga charge lang to sa experience. Basta na ay Thank babae good board nga ingon ana. Oo, magpasumbingay lang. Magpasumbingay nga kanang murag mo'y manintal nga naghuwat lang, naghuwat Naghuwat. lang. O naghuwat. Nyaway ka, wa jud ka kay kabuhat. Wa jud ka kay tingali Tinarong buutan ka, tinarong imo, Oo. serious ka, buutan ka nga pagkatao, good ka Sige lang. na. Oo, okay ra na. Ay lagdug labda yang o. Ah, sagdi na lang to yang gisulti nga na-insulto ka. Oo. Kay unlan ako na, nya kapayas. Sige, thank you ha. Salamat sa pagpadagat atong tulumanon. Kurakong pasultihan. Subscribe to Dramaturgo.